Ako si Elisa Angelia, nagpuyo sa Purok 2, Banahaw, Lianga, Surigao del Sur, SF Chairperson sa Barangay Health Workers dinhi sa among barangay. Dako kayo og kalahian sa una og sa karon tungod kay karon nga nakasulod na ang kumbinyo diri sa among barangay. Nakadawat mi og mga aparatos, mga supply. Dako kay ikitabang tungod kay ang akong kaubanan nga mga BHW ang among nahibaluan daghan kay gikadugang kabahin sa pag-alaga sa panglawas sa katawhan. Ang mga benepisyo nga amo ang nadawat sama sa mga health trainings o mga aparatos o uban pang mga tambal, labi na ang mga tambal nga niya nahiluna sa amo ang butika ng barangay sa Banahaw. Tungod kay ang mga katawhan dinhi, labi na ang mga kabus nga katawhan nga kaigsuunan, dili na moadto pa sa poblasyon aron magpalit og mga tambal kay dinhi sa among butika ng barangay makaabel naman sila og mga barato kaayo nga mga tambal nga gikan sa kumbinyo. O dako kaayo kini ang gikatabang sa mga katawhang kabus, ilabi na sa kadtong mga walay mga trabaho. Nagpasalamat mig dako tungod sa nga gihatag nila nga mga benepisyo diri sa among barangay. Dako mi kaayo og pagpasalamat sa AECID sa paghatag nila sa pundo tungod kay nagkahiusa ang Interred og ang gasa sa pag-implementar diri sa among barangay sa proyekto. Ug daghan kaayong salamat.